Mayong gabi kanatong tanan mga kaigalaan. Ning taknaas gabion atong pasalamatan ng Dios tungod sa iyang kaayo sa matag usa kanato og ning taknaas sa kagabhion ato nasabtun-an ang usa ka ilado kayo, well-known person sa balaang kasulatan nga mao si Moses, the man called Moses. Nga kining tawhana mga kaigalaan, talagsaon ang iyang kaagi sa iyang kinabuhi. Ang Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 23 nagingon, pinagi sa pagtuo si Moses na tao, gikan sa iyang maginikanan, nga mitago kaniya sulod sa 3 ka bulan. O kining bataa, gitaguan siya sulod sa 3 ka bulan aron dili maapil sa pagpamatay o makabataan sa iyahang kapanahunan. Ugon niya, tungod kay nakita nila nga ang usa ka bata, himsog, mayog lawas, ligon kayog lawas, gwapo. Ugon niya, mga kaigalaan, dili ordinaryo kining usa ka bata. Ugon niya, sila nahadlok kining mga ginikanan, nahadlok nga kining usa ka bata, mahanaw. Kay ilang nakita nga dako kaayog kaugmaon kining bataa. Wala pa'y pangalan kining bataa. Ilang gitaguan o ilang gipasakay ni ining usa ka basket nga sakyanan. Versikulo 24, pinagis pagtuo sa dihang mitubo na si Moses, iyahang gibalibaran ang tanan nga mga katigayunan, bisan pagani nga siga pagatawgon nga usa ka anak sa usa ka hari. Basta ni mga kaigalaan, no? Kung ikaw tawgon kag anak ka ni Presidente Marcos, mga kaigalaan, unya ihatag kanimo ang bahandi niya, pagkanindot anak nga pribilyo. O ikaw tawagan sa Presidente sa Amerika, nga ingnon ka, ikaw akong anak diha sa Pilipinas, mga kaigalaan, kana usa ka dako kayo nga pribilyo nga na kanimo. Apan si Moses niadtong panahon na iyang gibalibaran matud pa sa balaang kasulatan. Versikulo 25, iyang gipili ngaon sa mahimong ordinaryo nga tao sa iyang kinabuhi. Iyang gibalibaran ang tanang bahandi. Ug unya iyang gipili ug mo-enjoy siya nga makig-uban sa mga katawhan nga iya sa Dios. Moses was the luckiest person. Siya ang pinaka-swerte unta kaayo nga bata sa tibok kalibutan nga nakaunsa, nakaipsot sa kamatay ni adtong panahon na sa Ehipto. Nakaipsot siya. Gunya makaigalaan sa dihang misakay siya sa basket boat. Siya ray nakasinati ana. Wala na'y lain nakasinati pasbalang kasulatan nga nagsakay og barko nga basket. Siya ray passenger where he was the only passenger and he landed didto mga kaigalaan pantalan gyud sa palasyo sa Ehipto without captain. Walay captain nga nagiya and he landed in the pier of the palace of Egypt. It was that God guided the basket boat of Moses to arrive safely in the palace. Ang Diyos mismo, mga kaigalaan, maoy naggiya sa maong basket boat, padulong gayud ngadto sa palasyo o kadto nga boat, mga kaigalaan, ambot og asa na to gibutang sa tag-iya didto sa palasyo, mga kaigalaan. Walay record sa balaang kasulatan nga gi-preserve tong maong basket. Nga unta gi-preserve to, mabutang to sa museum dito sa Egypt, nga kinirabang baskita, maura ba ni gisakyan ni Moses? Pastilan, pagkanindot untang na preserve. The parents of Moses was mentioned in the Bible twice only. They are both from the descendant of Levi, were not very well-known clan. Dili ilado kayong mga kaliwatan. Mga kaigalaan, his parents wasn't able to give the name of Moses. Wala ni sila kahatag.
Kay wala niya marehistro sa mga ginikanan dito sa Ehipto, kay patyon lagi. Ug sa diha mga kaigalaan, nga kining maong bata, ilahang gipalangoy, ilang gikarga sa basket, padulungan to sa palasyo sa Ehipto, wala gyud nila matagay og pangalan. And they may, ingon dinhi, wala pod ma-mention, ingon dinhi, they maybe had a name, but it was not mentioned in the Bible. Tingali na sila gipus-hipusan. Tingali na nila og Tanglan, tingali nila og Daniel. Nganlan nila og Rani. Nganlan ba nila og Dante? Nganlan ba nila Danilo? Wala nganli mga kahigalaan. Ila lang gihilom-hilom ang pangalan ni ining bataa. Hangtod makagalaan, it was only when he was adopted by the Pharaoh's daughter. Hangtod nga siya gi-adopt sa anak ni Paraon nga babae, ug unya gitawag siya og Moses. Kini nga pangalan makagalaan, didto ilado kaayo didto sa Ehipto, ug unya bisan gani ang Dios mirespeto ni ining registered name of Moses in the civil registrar office of Egypt. He was called Moses. Mga kaigalaan, pagkanindot kayo nga pangalan. I believe that the name of Moses was written in the pages of history in Egypt and was highly respected by the Egyptians during his times. Ako nagatu nga kining iya nga pangalan makagalaan nga naresto didto sa civil registrar sa Ehipto makagalaan, girespetuhan ni didto sa Ehipto sa unang panahon, mga kagalaan. Og siya nahimong adopted son sa Ehipto. Siya gi-adopt dito sa Ehipto nga daw siya nagyuy tinuod nga anak, og siya mahimong manununod sa trono sa hari. Didtong katawhan, ang mga katawhan ditong dapita mga higala, nga iya untang harian, dili niya makatawhan. Basta-basta na, nga karong panahon na gani, di gani ka pwede mulansan og kapitan, nga dili ka taga-baryo, dili ka pwede mahimong kapitan kung wala ka diha sa baryo nimo. Didto ra ka mulansan sa pagkakapitan, didto sa imong kaugalingong baryo. Apan kini si Moses, pribiliho niya nga mahimo siyang hari sa nasod nga dili niya mga kaliwat, mga kaigalaan. Dili niya kaliwatan. Ugon niya, gipa-eskwela siya. Ningo din, he was educated in the high standard university in Egypt. Naka-eskwela siya sa taas kayong angtad, mga kaigalaan, didto sa Ehipto, sa usa ka universidad. Ugon niya, he stayed in the military academy. Di basta-basta ang iyang training. He was trained to be a proud person, mga kaigalaan. He was trained to be brave. Gibansay ni siya kang kanang isog. O niya, gibansay usab siya nga mahimo na dakong pangulo, labaw sa tanan, most of all, to be the next ruler of Egypt. Kini si Moses, usa ka swerte kayo. Ang iyahang mga pribilehiyo o mga oportunidad ni Moses nga wala niya ma-enjoy. Wala niya ma-enjoy. Number one, to be called the son of Pharaoh's daughter. Gitawag na unta siya anak. Apo ni siya sa hari. Ikaduha, to be the next king or ruler of Egypt. Siya unta ang sunod, apan wala siya niya ma-enjoy. Ikatulo, to be the wealthiest person on earth. Pinakadato unta siya nga tao sa tibok kalibutan ni adtong panahon na. Mga kaigalan. Ikaapat, to sit on the royal throne for his alone. Mga kaigalaan. Ikalima, to live in the palace all the days of his life. Pagkahayahay unta sa iyang kinabuhi,
Diddoon ta siya sa palasyo, magpahayahay, naglingkod-lingkod siya, kay siya mauman ang hari sa tibok niyang kinabuhi. Ikaunom, to die and be buried in a very prestigious tomb. Kana, mga higala, with royal funeral. Di basta-basta kana, nga mamatay siya, o niya ilubong siya dito sa grabe kanindot nga lubnganan dito sa Ehipto. O niya, pagatagaan siya og royal funeral service. He met a woman named Zipporah, the daughter of Jethro, the priest in Midian, and have children of his own. While he was in Midian, he had a job. Niadtong panahon na makaigalan, niadtong panahon na nga sa dihang iyahang gisalikway ang tanan nga katigayunan ang kaayuhan dito sa Ehipto. Mikalagiw siya gikan sa Ehipto padulong ngadto sa kapatagan sa Midian. Ugon niya iyang nakaplagan ang usa ka babae nga gwapa nga anak sa usa ka pastor dito sa Midian. Priest. Unya sa diyang dito sa Midian makaigalan, doon na siya trabaho. Naka-apply siya og trabaho. Ang iyang trabaho mao ang pag-atiman sa mga panon sa iyahang father-in-law, If-I-L. He was a very good manager and was very successful sa iyahang pag-manage sa flock ni Jethro. Sa mga panon sa karnero, makit-ani mo diha nga tambok kayo. Nga naman, maayo kayo niya kapag pagpakaon ang tanan nga mga mananap nga giatiman niya dito sa Midian. Apan, sa wala pa siya gitawag, mga kaigalaan, dito sa ministeryo niya, sa iyang ministry, God impressed him to go for schooling. Oh? Maninindot, no? Ang ato, nga mga pangulo nagapadasig kanato nga moadto ta sa schooling. Mao gihapon ni ang kinabuhi ni Moses. He went for schooling. Ni-eskwela siya. He was enrolled in the Desert University. Kadungog na mo ang university? Desert University. Dito sa Midian. Ang iyang gikuha nga degree, master's degree on flock management. Inaot-unta nga atong mga universidad dinhi sa Utah. Sa atong Universidad de Mindanao, naunta tay flock management nga subject. Alang sa mga pastor, alang sa mga katawhan nga gustong magmangulo. Kini si Moses, naka-enroll siya sa master's degree on flock management. Moses was enrolled in the subject on mountain climbing. Sunod, walking downhill. Kani nga mga subject, di ni basta-basta. Kay mukat-kat kag bukid. Mulugsong ka o grabe kalugsungon. Letter C, he was enrolled in the subject on plain and valley pasturing. Sunod, makigal na letter D, endurance on hardship. Na may subject nga endurance on hardship? Yes, Moses. There was a subject during his time, mga kaigalaan. Note, his classmates were the flock of Jethro and no other else. Wala na sila yung kauban pa. Ang iyang classmate, mga karnero ra, mga kaigalaan. BIP. Very important points to remember about Moses. Letter A, every climb to the top of the mountain, Moses learned the lesson of patience. Matagkat-kat dito niya sa bukid, mga kaigalan, nakakaton siya og pailob o pasensya sa kinabuhi. Kamo dihang namati karon nining gabi. Ayaw mo kahadlok kamo katkat bukid alang sa pagpangita sa mga karnero sa kabukiran. Daghang mga karnero sa kabukiran og mao kini ang gihimo ni Moses, nakakaton siya og pailob, pasensya sa kinabuhi. Ikaduha, every step downhill to the plain, Moses learned the lessons of humbleness.
sa matag lugsong niya gikan sa bukid padulong ngadto sa patag. Paingon sa ubos, nakakaton siya sa pagpaubos. Humbleness. Very important sa atong pag-alagad at tubangan sa Ginoo. Sa diyang mo serbisyo ta tubangan sa Ginoo, gikan ka sa ibabaw, gusto ka mulugsong paingon sa ubos, kay mo alagad ka kang Ginisos, mga kaigalan, you need to possess humbleness pagka mapainubsanon. Letter C, every walk on the plains, Moses learned the lesson of fairness and equality. Sa matagbakta siya sa kapatagan, mga kaigalan, kay iyang mga classmate, iyang gikuyog ang mga classmate niya, mga karnero, mga kaigalan, he learned the lesson of fairness and equality. Letter D, every hardship sa iyang pagbuhat, sa matag lisod o kalisod sa iyang kinabuhi, mga kaigalaan, samtang nagabuhat sa pagministeryo niya, he learned how to endure. That is why he was enrolled on the subject on endurance of hardship. Subject of endurance and hardship. It took for 40 years for Moses to graduate. You could just imagine that. Bahala nagtigulang naka, padayon sa pagkaton, padayon sa pagbasa, because Moses, it took him 40 years to graduate in order for him to be consecrated and dedicated. Bahala nagtaso gidad, padayon sa pagkaton, sama ni Moses, 40 anyos. Usa pa siya ni graduate, aron makonsecrated siya o madedicated siya sa ang ministry. He became committed leader, ready for the tough and rough and hard task given by God to him. Committed siya. Yatag niya tibok kinabuhi, tibok time, alang nga mangulo didto sa mga katawhan sa Dios nga gihatag kaniya nga mga buluhaton aron nga siya mga kaigalaan mahimong pangulo sa mga katawhan nga naulipon dito sa Ehipto. But Moses did what is right in the sight of God. Moses just follow exactly as the Lord God instructed to him what to do. He never murmur because the job is difficult and hard. Kamu nga mga tigulang sa iglesia din ha, nga gitahasan sa pagbuhat sa buluhaton sa matag iglesia. Ayaw mo pagbagulbul, ayaw mo kahadlok, ayaw mo paghimo og mga pagpamasangil nga lisod ang buhat. Sa Bible study, think about Moses. He never complained and he never murmured because the job is difficult and hard. Mga kaigsunan, mga kaigalaan. Just an ordinary people. Si Moses, ordinaryo kayo nga tao. He was just an ordinary man, but God gave him extraordinary power to perform extraordinary task. And that is Moses. Mga kaigalaan. He led God's people into a great journey. And it was the greatest march ever recorded in the history of the Bible. Imagina, mga kaigalan, nga sa dihang si Moses iyang gikuha ang mga katawhan, gikan sa Ehipto, og sila nagbaktas. Walay sakyanan, walay eroplano, walay train, nagbaktas lamang. You can just imagine, I would like to say, it was more than 1 million people who followed Moses. It was the greatest journey ever recorded in the history of the Bible. Akong may imagine, nag-abog-abog lang ang karsada ni atong panahon na. Grabe kabog! Kung doon ay 1 million, 1.5 million mga kaigalaan na ay pila times 2 nimo,
na ay 3 million ka mga tiil nga may kama sa dalan. Imagine na, God told Moses to take the great journey and the greatest march ever recorded in the Bible history. Note, Moses accomplished every assigned task. Iyag yung gitiwas. There is no unfinished business in the time of Moses. He accomplished every assigned task and did what was right in the sight of God. Ang sibo, ang insakto, ang sakto og matarong gibuhat ni Moses sa iyang kapanahunan. Kamu nga mga pangulo dinha nga nakadungog karon. Kamu nga mga tigulang sa iglesia nga ginapili karon o maabot nga tuig. Hinumdumi ninyo si Moses. Gitagaan mog tahas nga mangulo sa matag simbahan. Gitagaan kitag tahas nga mangulo sa matag distrito. Mga kaigalaan, there is no unfinished task in the time of Moses. I also believe that while they were on their way to Canaan, Moses trained leaders. He was a good leader because he was enrolled in the leadership subject in the desert university. Hindi basta-basta ni si Moses manghigalaan. He appointed leaders, matod pa sa Balang Kasulatan, he appointed leaders, he trained, educate them. Remember Joshua, Caleb, judges, and elders. Mauna ang gihimo ni Moses, mga kaigalaan. Exodus 18 verse 24, Moses chose leaders to lead, but I believe just before they were assigned as a leader in a certain office, mga kaigalaan, sa wala pa gibutang ni Moses ang mga pangulo sa ilang mga opisina, sila nang eskwela o gitrain sila ni Moses. A very intensive training for Moses. Leadership training. The man called Moses, number one, he devoted his life in God's service. Kamu nga mga pangulo sa matag simbahan, sa tibuok kalibutan, sa tibuok nasod, sa tibuok Mindanao, sa tibuok Union, mga kahigalaan. Remember Moses, the man called Moses, mga kahigalaan. He devoted his life in God's service. He served God's people. Giserbisyuhan niya day in and day out. 24 hours a day. He served God's people. Number 3, he served God with reason. Kanunay siya nagalagad sa Ginoo nga aduna gyud permanente nga katarungan og hinungdan. Letter A, Moses just devoted his time for his service to God. He has 24 hours just as we have, mga kaigalaan. Kamo karon nga nakadungog, nagaplastar sa inyong puluyanan. Uban kaninyo nagatravel, nakadungog sa ato nga mensahe diya sa Hope Radio, sa Hope Channel, mga kaigalaan. Ayaw kalimot nga walay day off ang atong pagserbisyo diha sa Ginoo, atong pagalagad nga na sa Ginoo. Let us devote our time 24 hours a day. That's what Moses did. Letter B, he served God's people even if it cost his life. Hapit na siya mamatay. Apan iya ginibot ang iyang panahon, bisan pa iyang kinabuhi. He forgot himself and served others no matter what it takes. Gikalimtan niya ang kinabuhi. Gisalikway niya ang iyang gusto sa kinabuhi. Tungod og alang sa pagalagad o pagserbisyo sa mga katawhan sa Dios. See, Moses was aiming for heavenly home. He was aiming for heavenly home.
the heavenly Canaan that has the foundation, whose builders and makers is God. Gato ako ni taknas gabion. Mausab na imong handom. Kay matod pa sa balang kasulatan, for He'll look into that city that hath the foundation, whose builders and makers is God. Moses was as a human being. Ingon nga tao, sama ka nato. Sama kanimo. Sama kaninyo. Nga niya karon nakadungog, mga kaigalaan. Commit mistakes. Masipyat yun. Masayop yun siya. Apan diya sa iyang pagkasayop sa pananaw sa Ginoo, he was never been out of God's mercy and promise. Bisan tuod nga sayop siya kay tao raman siya, apan wala siya sukad talikdi sa Dios. Kanunay nga ang kaluoy sa Dios naa kaniya, mga kaigalaan. He was not permitted, yes, he was not permitted to enter the earthly Canaan. Sakit kayo. Para nako, kung ako si Moses, pagkanindot unta kung makasulod ko sa yutanon nga Kanaan. Sa yutanon nga Kanaan, wala siya pasudla, gipalantaw lang siya. Apan mga kaigalaan in taknas, gabiyon ako nagatuo, nga si Moses, gitagan-an og langit nun nga Kanaan, og nagtuo ko nga si Moses, makaplagan ra og madamlag didto sa gingarian sa langit. Amen? Yes, amen! Daghang kayong salamat sa kinabuhi ni Moses. Ang Ginoo magapanalangin kanaton in taknas, kabihon, makaigalaan. Ayaw kalimti ang kinabuhi ni Moses, nga samtang nagalagad siya nga na sa Ginoo, iyang gihimo o gihatag o gihalad niya iyang kinabuhi. Nintaknas gabiyon, sa dili pa kita matapos makigalan, ako mong hangyon sa pagduko sa inyong mga ulo. Aron magahimo kitag espesyal nga pagampo diya sa Ginoo. Gamahana na mo nga Dios, nintakna sa kagabhiyon, dagang salamat sa kinabuhi ni Moses. Nga samtang dinhi pa siya sa kalibutan, iyahang gididikaryang kinabuhi sa pag-alagad o pagserbisyo nga na kanimo. Sa usa ka pagserbisyo nga dili masaway. Nitaknaas gabiho na mahanlangit nun. Ipakunsad nga ni kanamo ang espiritu ni Moses. Nga gikan karon nga bisan sa kapait sa iyang kaagi, wala gid siya mukang-a sa iyang pag-alagad nga na kanimo. Salamat kayo mahanlangit nun nga ikaw magapanlangin sa tanang katawhan nga nakadungog karon sa mensahe may tungod sa kinabuhi ni Moses. Kining tanan amoy salig pinakang ginisos nga manluluwas. Amen.